Laing sunog ang miolbo sa dakban sa Sugbo nga nikalas usab og kinabuhi sa usa ka senior citizen o miangol sa iyang bana. Ano ang report? Pasado alas 11 kagabi miulbo ang sunog sa R. Landon, Barangay San Antonio, ninagdakbayan Sugbo. Gikumbati kini sa mga bombero hangtod napaong ang kayo nga nakalamoy og upat ka mga istruktura. Apan nasuta nga dunay ay napaig sa maong sunog nga nailang si Emma Cobillan, 69 anyos. Naangol usab ang iyang bana nga nakaroon sa tambalanan. Bag-o lang nakaabot gikan sa Mindanao ang magtiayon kay dunay tuyo sa syudad ug nag-abot sa balay nga nasunog. Niari sa Cebu kay magpatambal, magpa-check up og iyang bana. Gapon na sila naabot. Naman sila sa taas god. Oo, nya ang kato akong bayaw og iyang anak naaman sa ubos. May nakanaog una. Nadawat na ito ng alarm at around 11:13 sa gabi, October 5. And then na-raise sa second alarm at around 11:25 a.m. And then eventually na-fire out siya at around 12:22. Gisusi pa sa fire investigator ang hinungdan sa sunog nga gibanabanang midanyo sa kapin 4 milyones pesos sukuhay sa unang report sa BFP nga 10 milyones pesos. Sa yunini, duha ka senior citizens ang nakalas sa sunog sa barangay Sambag 1. Dunay pahimangno ang Bureau of Fire Protection. Karon no, doon naman tayo pandemic, so be very extra careful dito mo kumpiyansa. And then let's make every day a fire prevention day, no? Let us all be aware of fire safety consciousness. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.